Suga ba nimo? Ayaw kog samok-samok ka kay muuli ko. Day, sakay ka day? Dili ko ganahan og badya nga motor. Ah, grabe po kahilasan nimo eh. Magbuot man ka mao may gusto nako. Unsa na gusto nimo nga motor di ay? Reader. Ah, kalayo ra na ang reader sa akong badya. Kusog din na mo dagan. Na, gusto kag sample? Tanawa, kung unsa ni kakusgan akong motor. O sige, pasikat gyud. Ingag dili kumusta kaya na imong motor? Tagay! Kapang isa ko be! Tagam, natumbag yun. Ah, tigyan mo tabang oh! Ako pa'y patabangon, bahala ka dra ah. Nya, sakay na ka? Bahala ka dra, matumba ra taan na imong kalaki. Naunsa man kay? Wa kita ato? Kakita kay ko pagtumba nimo. Sa nang pasayro apilian man kayo? Uy, pagina baka maligsan ta. Ah, kauy-uy, kalayo ra nimo. Sakay ka? Etod ta ka. Dili ko hilas pugay kapadagan. XRM pag yung motor na samot na dili gyud ko. Kakusog ka ng XRM? Ligon kay makina. Gusto kag sample sa XRM? Tanawa ko ha. Oh, kita ka? Kita kayoy, kita kayong kahilas nimo. Hilas ba na napakita mo sa akong abilidad? Samot na gyud nga dili ko mosakay nimo. Ay, naunsa, wag giguro kay kwarta ba? Kay di man ka mosakay. Ilaparo ko ning 1,000 sa imuha. Dali na ba? Sakay na ba? Iprunsit ta ka. Puyo ay pamasayrog imo. Ah, bahala ka. Lamok kong nakag pinaabot dra. Nya, ato sa ko. Bye. Hilas. Tagay! Da, tuara tagam. Asa ka gikan din? Naghatod sa akong barkada. Barkada sa mong mata. Asam to basig binuangan na po to diri, wa na mo gihatod silang balay. Bahala to siya. Perting maldita ha. Kamo din ba? Kanang sulsulod ring anak din sus, pastilan. Mao say may tabo ato, beng ako'y apas dito be. Kaw, apasad to. Basig motuo to sa imo. Wala man joy rider nga masayro diri oy. Tanawa ra mamasayro man ka. Pero giagian ra ko. Hilas ra maning mga driver diri oy. Kabungkagon biag motor. Sakay ka. Masakay ko. Miki, man siguro tong tawhana. Eh, gikapoy na ko ba? Uy, ni. Sus, hatod ra ka ni din. Sus, pastilan binuangan ni ka diri. Niya ko, asa man siya nga ning lakaw man siya. Lakol, padaplin kol. Gawa ni mo guloy. Musakay dayon taga. Animal. Na, tanawa lagi.